Pabaon sa ila. Di ka mo sugot anak Jun, dapat kisap mo ka Jun, kaya alam nyo ka Jun. Kisay, kisay. Kisaman dyan. Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel! Ang Dudes Torta! Karon, ubani ako malagaw tamo at ta sa agman kay adunay kasal dito ang Muslim o Christian. So atong sutaon kung unsa ang ilang pamaagi sa kasalan. Maong sabay ta! Ubani ako! Malagaw ta! Tara! Magtorta! Dudes, karon sige, lakaw na ta! Paadto ta sa agman! Kita-kits! Una tamulakaw ihatod sa nato kini ang atong pogi nga bata kay magsimba siya si EG Boy. Hello boy. Sige shout out kasi shout out Shout out ko sa mga amigo kang Sir Laab pod. Okay, going to Agman na. Excited nako para sa kasal ni Junjun. An hour later. Hello, abot na ko diri sa Agman. Maadto na ta kay nagsugod na ang kasal. Ako'y gagaw. Hello. Hi. Sige, maadto sa ta. Diri na ta, ato na ta, Jay. Hello, mga fans diri sa Agman. Balik ka lang sa Jis, anak ni Mr. and Mrs. Perpetual Jis. Okay. Imong katungod sa imong asawa mao kani. Una-una pagrespeto sa imong asawa. Ikalima. Subukan ta si Nonoy. Ikalima, totoo ka na ang grasya na gamay o dako maayo o paitman o tapos atong sa gabalato. Totoo ka na ano na siya kung ang Biblia o Quran. Mutuo ka na adunay sa sinugo mo sa Propeta Muhammad. Mutuo ka na adunay adlaw sa pagpukon. Kung magdanlag, kung tagaan ng anak, tinanglan inyong pag-airahan sa pagpailugar ang inyong mga anak. No? Kaning aras, Jumanan, kaning aras, bahala wala mo ibawat sa tubig. Bahala wala mo ikalit sa bitsin, sa magic sarap. Bahala wala mo asin, kaming aras, pagbuan ninyo ni, o pagadibanan nyo yung alkansya. Muna inyong pagapunan. Kami natag nabo sa mga, kinsa may imong mahimong bangko karon. Okay, very good. So, wala pa. Salamat usap ako, himo ko nila nga ikaduhang dinikanan, himo ko ninyo nga ninong Almendras? Ha? Wala? Wala tayo. Kumari, daghang salamat sa inyo ang pagkanikaron niya ning tambong ning maong seremonyas. Kung ang asawa usap init, ang bana usap maoy mabugnaw. Para wala gayoy. Few minutes later. Okay. Mag-dance kayo mahanap Kung sa para sa Christian ka, dahil may alak. Alak mo sa Christian. Pabaon sa ila. Sayo, Jun! Kay Kanaga. Ibudot si John.
Ate, nagsayaw. Video. Sige, picture na to ron. Di shout out sabi kasi shout out ni Movie. Okay na, kaya kinahanglan mapiubsanon. Kitang tanan, kinahanglan mapiubsanon o pagrespeto. O diri na lang kutot sa atong barangay captain diri sa barangay Rinaw, barangay captain sa Buenavista, mga kagawad, mga palangga namo, mga honorable namo nga mga sponsor. Daghang salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw maanaa kanimo. Ani kami karon nangayo kanimo ug pasalamat sa pagkasal sa among mga anak sama kang Jamadin ug si Ira. Ug kaming tanan nangayo pasalamat kanimo Allah. Among hangyoon ikaw Allah ipaundan na ang mao nga kalamidad kay kami intaw nag-antos sa among mga kinabuhi. Kung ikaw Allah ang among ginasimba, kung ikaw lang Allah ang among ginayukbuan. Amin ya Rabbal Alamin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Daghang salamat. Maayong buntag atong maulaw pa ko. Pinakagwapa nga nanay. Guwapa ka kami sunod ang kamuha kaon-kaon lang mo yung mga magpapahaw. Long. Nga ang talong. Saka kiro lang. Kada ben. Goben. Sir, nanda. Inidor ay gamit to. Ano ang mga gwapa-gwapo sa Agman? Choy! Duyag, shout out. Shout out, sir. Kevin Mandalupe. Single ba ko? Lali, shout out. Shout out na yun, mga gwapa. Okay, sige, shout out. Muna ang mga mga maayong tao diri sa Agman. Hello. Morning how do volleyball. Mr. and Mrs. Kuya Pop. Naraman sa diri. Dara ang among shout out po. Sir, editor ng Pangarati. Hi, sir. My friend na. Good morning. Dara. Mga kadula na ako kada hapon, volleyball. Yun. Kaning ilahang kaning nagdance, kanang kwarta nga gihatag sa ilahan ana. Moni ang kausog dance. Meanwhile, Mga dudes, karon mag-interview ta sa newlyweds. Kano saan nag-start ang ilahang love story? Yay! Guwapa kaayo ilahang kuan ang ilang sa tawagan ni bride. Kano saan nag-start ang inyong first met ninyo John? Pagkita nimo kay Ira. First met August 4. tapos uyab ni 7. August 7. 3 days. Asa mo nakita John? Sa? Diri sa Agman? Wow!
sana all. Bunis ko na lang ko, Adi John. Ikaw una nakakapansin sa iya, John. Una ni mo nakita siya, unsa imong gibati. Sige, John. Ha? Ay, stricta imong first impression nga. Pero nakrush ka nga gwapa. Pero ang imong kuan lang is stricta. Pero ay ingana gyud ka striktahon kag adili ra. Sa John, pagkita nimo og August 4, nanguyab dayon ka, John? Oh, 7. Pagka 7. Sayawan sa Agman gyapon. 14 man lang. Piyesta. So 4 nimo na ila-ila tungod sa disco budots. Tapos pagka August 7 nanguyab ka. And kay kabalo ka nga gwapo si Junjun Era, sugot na yun. Oh, sarap. Wow. Wala pagduha-duha pa. Unsa may naka kuan sa imuha nga naka-decide nga kana nga adlaw August 7 sugto na nimo dayon si Junjun. Katong po dinalo sir. Katong mo siya nanguyab. Pagpanguyab niya gisugot dayon nimo wala pagduha-duha pa. Pero pag unan niyang kita sa imuha August 4 pag disco ninyo, bali may nanakay feeling kay Junjun. Unsa may nagustuhan nimo kay Junjun? Ay Kuan sir. Dili ate ka. dili ate ko na. Sige. Kuan sir kanang tisuyan lang sa iya sir. Yay! Kaliwat ito ko. Gwapo lang dito. Ya, ang mo gibatik yun nga pati din imong gwapo artista man kaay ka tanaw ni Koan. Pero pag human ninyo pag kita ninyo pag uyab na niyo August 7, regular na inyong mag-date na mo na magkita. Asa mo nagakita? Naga-date. Sa Wata mag-suroy-suroy. At least na mo yung communication. Pero na po yung time nga kuan mo nga nagbulag. Na po, kapila. Kinsa day kuan, kinsa day ka nang kinsay awayon day ninyo ay. Kinsay labaron. Kinsay kuan, kinsay ka nang medyo dali lang masuko. Kanang dili lang textan mas ikaw. Bali silosa ka nga kuan type. Kung di nimo ma-text Junjun siya mag-reply sa imuha dili masuko na dayon. Naon na sir pero kanang nagdugay na din naman. Ay okay na. Pero kasagaran sa inyong ginaawayan, Jud. Kanang hinungdan jud kunuhay nga nagpagulag mo ana. Pasabay pride. Pride. Dapat inyo gamiton Ariel. Dili. Kunya ikaw di mo ka magpaubos. Isa kayo. Ikaw na lang mo surrender. Pero meaning, love yun ni mo sa Ira. Yeah. Bisag unsa ko bisag unsay mahitabo kay love ni mo siya. Anak yun. Ikaw na lang yun magpaubos yun. Very good. Kunya kay isog kayo ka ay basig imo raning kulataon Junjun. Dili mo sir. Kulata with love. Kulata na ka Jun. Anong ba? Halimbawa, sumbagon ka o kusiyon, ginaon sa naman mo. Kiss lang. Okay, basig wala pa. Basig wala lang mo sa mga. Wala? Luuran. Ay, luuran. Ay, pagkaluuran po. Ana, masiguro na Jun para ibigin ba? Pero Jun, swerte ka sa imong asawa. Guwapa. Wow. Yes. Tapos Jun, kuan sila. Kanang buutan sila nga pamilya. Yeah. No, bago pa ko pero nakailan ako sa ilan diri Jun. Buutan. John, tungod sa kuan Jun no. Siyempre, Muslim si Ira, ikaw Catholic no. Ay sa gani mo ang convert. Ha? So na-convert na ka to Muslim. Si nganong ni decide man jud ka mag-convert ka sa kuan, pa-Muslim ka.
para makasal mo. So meaning, grabe imong love. No? Walay kiss dira John. Walay kiss dira John. Siyempre, nag-ano pa convert ko si Junjun sa Muslim kay para lang sa imuhang kagwapa. Oh, gwapa kag registration diri sa kuan. Pila mo ka years nga kuan? 2 years. Kanang sweet. Ay, kisay malambing, kisay lambing. Yaw. Lambing Junjun. Kinsa? Bon? Silang duha? Ay, kamong duha. Ay, lambing. Galing. Pero ang luuran, John. John, message ni mo sa imong asawa, John. Sige. Ha? Asa, titi? Asa message? Dali. Wala kaya po, hindi mo outro. Sa wala ko na ilahan sila lang siya ada beses. Di na maon. Wala ilam yun. Kagayat ni sa ilahan mga tayo na tayo mo. Dapat na i-kiss, John. Dapat na i-kiss. Na i-kiss. Ay, kiss, oy. Kiss, kiss. Wala ba? Mga senior citizen. Di ba? May senior na. Ay, message kay Junjun. Parehas sir, di siya mausap tapos ako katong nagkuyag mi tapos dili mausap nga Salamat. Ay, correct. Tapos, wala sa message. I love you. Di ka mo sugot anak Jun, dapat isa po ka Jun, kaya alam niyo ka Jun. Kisay, kisay. Kiss naman dyan. Sa pagpasalamat. Muna kayo sana all, congratulations. Junjun and Ira, slice sa cake Jun, dako-dako unsa daw kadako ang ihungit nimo sa imong asawa, ing ana daw kadako ang imuhang gugma. Jun, sige Jun. Tanaw na to unsa kadako imong gugma Jun? Langganan ihungit ani ron ba? Agoy, kagamay ba? Woo! Palakpakan na to. Newlywed. Palakpak naman dyan, mga audience. Bebe, isa ka cake. Sige daw, be. Ang sa katamis ang gugma sa duha. Sana all. Ay. Nga maoy bugko sa ilang duha. Ikaw ninyo hang mga kamot. Ilambit nga. Sa kanunay, mag-uban mo nga nagalambit. Sige, cross. Ang hand. 1, 2, 3, go! Wow! Palakpak naman dyan! Palakpak, mga audience! Salamat, John and Ira. Congratulations! A few moments later. No, mga dudes, karon human na ang kasal. Ay, Dan! Bye-bye, Dan! Guwapo na sa screen. It's na. Hi sir. Hi! Baby, bye-bye! Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye, Chen! Sado na, bye-bye. Sado na! Minutes later. Hello, daghan kaayong salamat Lord. Naabot na gyud ako gikan sa agman. Naka-witness na gyud ako og kasal sa Muslim ug sa Christian. Nagpa-convert gyud si Junjun sa Muslim aron si Ira iyang mapakaslan. Apan dili gyud niya kini kamahayan kay kani nga mga pamilya perti ka mga buutan. Hello, shout out diha sa akong mga amigo. Sir Cyrus Cachuala, ang school head sa Panabo Division. Si Reggie Eugenio, Master Teacher 1 sa La Filipina National High School, ang tournament manager namo sa Davraa. Sir Michael Binghay, Sir, ang school head sa Davao City and tournament manager usab sa volleyball sa Davraa. Sir Paulo Viernes, Ma'am Marites Ordonio, John Palcat, hello John.
And nanawagan usab si Patron Man Gerald and Intua nga kinsa do dira available nga nurse and maestra kay nangita siya og maasawa. Okay, shout out kay Bobby Delphine naa sa Davao City, ang first cousin ni Junjun. Hello ma'am, salamat sa imong support. Sa atong tanan, God bless sa kanunay. Salamat, please padayon sa pag-support sa ako ang channel. Thank you. Hantod sa sunod nako nga paglagaw. O bani ako, malagaw ta, sabay ta. Pero sa pagkakaroon, bye-bye!